sa atong pag-ampo ngadto sa Ginoo, unsa may ato ang tawag kaniya, or how do we address God? Usually ato itawag kaniya Ginoo, Ginoo or Lord. Pero sa atong pagtawag nato niini, sa atong pagsangpit nato kaniya Ginoo, matinud-anon ba kita sa atong pag-ingon Ginoo? Sincere ba kita sa atong pag-ingon Ginoo? Kaya nga naman, unsa man di ay ang pagtawag nato Ginoo. Kung kita mo tawag og Ginoo, meaning to say, mapaubsahanon kita diha kaniya. We are putting ourselves under His care, putting ourselves under His Lordship. So sa ato pa, kung mutawag ta niya Ginoo, mutuman gud ta kung unsay iyahang kabubuton. Mamati siyang mensahe, mamati siyang pulong, mamati siyang kasuguan. Ug dili kay mamati lang, kun dili magkinabuhi usab niini diha sa tong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Nya angay nato ning bantayan, angay nato ning tan-awon sa tong kaugalingon kay usahay murag kita mo'y Ginoo. Ganahan ta nga ang Ginoo mo ay atong pasundon sa atong kabubuton, ug di ta mosunod sa kabubuton sa Dios. Ganahan ta nga ang Ginoo mosunod kanato. For example, halimbawa pananglitan diya sa atong pag-ampo sa matong gibuhat. Ginoo tagaay ko niini, Ginoo hatagi ko niini, Ginoo ganahan ko niini, bla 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 bla, etc. etc. Pero nakapasalamat bata sa Ginoo, nituman bata sa iyang kabubuton, nituman bata sa iyang kasuguan. Munang mingon ang Ginoo sa Ebanghelyo, dili tanan nga nagtawag ka nako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga tua sa langit. Sa ato pa ang angayan nga musulti og Ginoo, ang angayan nga mutawag og Ginoo, kato lamang nagtuman siyang kabubuton ug kasuguan nga gitudlo kanato dinhi sa kalibutan. Kato lamang ang mapaubsanon atubangan sa Ginoo. Kato lamang nangayo sa tabang sa Ginoo, nagpakiluoy sa Ginoo ug nagtuman gayud kun unsa ang kabubuton sa Dios diha sa iyang kaugalingon, dili ang iyang kabubuton, dili ang kabubuton sa tawo. Unang angay nato ning tan-awon sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, angay nato ning bantayan. Unang Ginoo nagpahinumdom kanato karon nga katong mga tawo nga nakadungog sa iyang gisulti, katong mga tawo nga nakahibalo sa iyang mga pagtulunan o kasuguan, katong mga tawo nga nasayod kung unsay kabubuton sa Dios diya siyang kinabuhi, unya nagtuman gayud niini, sama siya sa usa ka tawo nga maalamon nga nagtukod siyang balay ibabaw sa bato, nga bisan pa man sa unsa ka kusog sa mga kalamidad nga mohapak niini, dili gayud kini matumba kay lig-on ang pagkatukod. Sa ato pa, kung aduna kitay hugot nga pagtuo dito ngadto sa Ginoo, kung atong gisalig atong kaugalingon ngadto sa Ginoo, kung mituman kita sa kabubuton, bisan unsa pa ang makalisod nga atong masinati, mga problema nga atong masinati nining kalibutana, dili kita matarog kay mituo ug misalig man kita sa Ginoo. Naa may Ginoo nga ato ang manluluwas, naa may Ginoo nga ato ang tigpanhalipod. Pero kung igo lang ta sa pulong Ginoo, Ginoo, unya wala ta magtuman sa kabubuton o kasuguan sa Dios, muna yang giingon nga sama kita sa mga buang-buang nga nagtukod siyang balay diha sa balas. Nga abot sa makatalagman, mga pagsulay, matumba og magunob. Inaana usab sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi, kung kulang kita sa pagsalig ngadto sa Dios. Pag-abot sa mga katalagman, pag-abot sa mga pagsulay sa kinabuhi, kung mukuso-kuso na gani kini mga pagsulay di asang tagsa-tag sa kinabuhi, dali kitang maluya, dali kitang mawad-an og paglaom. Ug usahay ato pang mahaya ng Ginoo, ato pang i-blame ang Ginoo kay nakasinati kitag ingon ani nga kasinatian. Muna makaigsunan ko ni Kristo ining panahon sa Adbyento, ang pagtuman sa kabubuton o kasuguan sa Dios dinhi sa kalibutan,
Usa sa mga butang nga nagpakita nga kita nangandam sa tong kaugalingon alang siyang pag-abot ining kalibutana. Nangandam sa tong kaugalingon sa iyang pagpakatao isip bata. Nangandam siyang first coming. Og dili lang kay siyang first coming kundi nangandam usab kita sa iyang second coming diha sa tong tagsa-tagsa sa kinabuhi. Munang how sincere man kita sa tong pagtawag og Ginoo, Ginoo. Unsa kita ka matinud-anon ngadto sa tong pagtawag kaniya Ginoo, Ginoo or Lord, Lord. Ang ato ang pagtawag niini nagpakita ba nga nagtuman gayud kita sa kabubuton ug kasuguan sa Dios? Nagpakita ba nga nagmatinud-anon gayud kita ngadto kaniya? Or ang atong pagtawag og Ginoo, Ginoo kutob lamang sa atong mga baba, kutob lamang sa tumoy sa atong mga dila? Busa makaisunan ko ni Kristo sa atong pagpadayon ning santos nga Eucharistia. Mamalandong kita niini ug ato ang tan-awon, ato ang usisahon, atong susihon atong tagsatag sa kakaugalingon. Unsa kita ka matinud-anon ngadto sa Dios? Unsa kita ka matinud-anon sa pagsangpit ngadto kaniya? Hinaot pa unta.